Hi guys! New day! New vlog. New video ta karon kay wala sa tay challenge. So today's video guys kay among ipakita ang mga different kind of couple diri sa Pilipinas. Guys, diri sa Pilipinas na ay couple nga sige rag pagwapo o pagwapa bisan nag-umal na sila. Wow. Wapo kay sa lapid oh. Saan siya? Kina, gapo na. Ako, baba na. Ano ba? Ayo. Apoy, sige kaon lang, perme. Alright. Saros na. Kaunta ba? Tumoy. Bago kita na mahaw. Ano ba? Pa-deliver lang good. Maglista ko. Ako magpa-deliver. Sa? Online. Ina, dali. Oh! Korta. Ikaw na bahala dara. Bites na? Bye. Ayos. Naapoy mag-uyab, nga bisan uban sila, sige tutok og cellphone. Wala sila tagdanay, cellphone lang pirme. Oh, turo na, patay na. Saan siya level? Saba ba? Gagong tubig ako kayo. Ako, gadula ko Pila ba? Ah. Oh, mapatay, napit na ni Ikaw Victory lang, na dyan, promise. O, isa lang. Bahala ka dira. Ay, ko ba? Gadula ko ko dire. Grabe pa siya, oy. Bahala ka. Patay na dyan, oh. Ah. Oh, Victory! Kuya kong tubig, bikidaw ko. Kapoy ko. Gadula ko ko kapit na ni mapilde. Sige na lang eh. Come na lang. Napoy magkuyab na laag lang perme. Lahan na siya, guys. So, watch this. Ha? Laag ta. Lag ka nga bawal. Pero gumingo magud kayo diri o ganan kay nga ni rata perme. Nyag maglag, asa man pod. Imbis ka asa. Dakmong tagtanod, be. Sugot ka. Kumadakpan. Sus. At least nakalaag. Grabe. Lag dyan ka. Uy. Mingo ay. Fights ta. Naapoy uyab nga walay plano sa iyahang future. Magpa-enroll ba ya me? Asa? Pa-enroll nga. Mag-online class. Kuyog ka? Grabe po nang online class. Mugay ta internet. Wala ka diri ko sug man data. Data. Oh. Di ko. Kaya nagod uban ba mi ko tong barkada nako. Di ko kapoy. At gusto nga koan nga secure imong future, bala pa diya oy. Future good. Nga day picture. Uwe. Balag wa ko'y future. Naapoy ayaw na sigirag hangyo. Bebe. O isa ba? Please. Karon lang ni. Unsa karon? Pirmi man gani. Ano good. Kaysa lang para lain na padugma. Gina ba? Gina yes. Salam. Ina lang. Yes, kadala na ako. So, naapoy uyab nga, bisan kinsa imong iingon, parinti niya. Bisan kinsa imong kaila, parinti niya. Magkabalugod ka nang laag ko ganyan, nakita na ko si Buloy. Sadyaan na mo, lagi yun. Buloy? Si Buloy. Si Buloy, parintim na ko to. Naabot to si Wawa. Ito si Wawa, good. Si Wawa, pinsan mo na ako to. Anak to yung Amy, no? Pinsan na ako Saan to. Wawa, day? Naabot si Kinkin, si Maika, sila ni... dagan kayo sila. Parintim ako na tanan. Grabe, no? Amigo mo, parintim Amigo na na ako to. Naapo iyab, na crush niya, tanan. Pagka ko ganina, namalingki ko ito sa midsayap ba? Yeah? Nakitaan na ko si Queenie. Ay, Queenie. Atong crush na ako. Tapos? Na pagka nasaunan ako, nakita na po na ako si Tintin. Itong gwapa ko kaayo. Grabe, crush na po na ako. Nakita na ko, kuyog si Kuan, si Sophia, si Janby, si Zetril, si Clyde, o si Mia. Grabe, timing nga, crush na ko to tanan. Ipa-regards ito ako nimo. Apoy. Naapoy mag-uyab nga humble perme sama ani.
Yaya ni mabuhay naman eh kay bagong cellphone. Mao nagingon ako. Sagot. Kani ko do. Yaya. Waka kita ani second hand na tawon ni natang tawon. Ay kaduwa nga kamo? Oh, pwede po to. Gusto ni mo? Katulong ka mo. Ikaw salig ka na ni private plane. Sakit ko Private plane nga. Kita na na ito na-crash to sa likod sa mong balay. Na-crash na meow. Na-crash din. Ako rin na. Gikuha lang ako. Sige pa ayo. Sanay na. Dito ko eh. Ikaw ay salay kay dahil new car. New car na pod. Hato drabagay ko sa akong mga pinsan dito. Dito ako ay. Sure. Hato sa akong kuan isa tita. Titahan ni. Ila ka itong abroad god. Ito, nag-drive ko. Giyato na nga silang bitoy og kindi. Dito mo ha. Ay. Ikaw salig ka kay. Naakay kuan. Barko. Taka barko dito naman ko to sa pagod ni. Gapatakag ko ande ako na lang ikuha. Gapatakag dagat ini atog sapa. Bugo kayong kapitan di ako na lang ikuha kay nangadagan ng kuan. Ako na lang i-display sa Dito mo. nagatag ba? Gagapo kayo kinis sa itong barang. Ang kuan talang na to sa sapa oy kay. Di ka balong mo drive balong. Hindi pa sakay. Ikaw yaya kaya kay na kay pagbalay dako ag balay Kani yaya Tawon. Di man tawon ni amo Dili na po. Nagrenta raman mo tawon diri do. Grabe po renta. Mahal siguro Okay. kayo gwapo. Nag-abroad man god tong tag-iyaan. Tapos sulay magbantay na siya. Bantayan na mo tapos naalay discount ang amo ang pagrentahan Mo di ay. Oh. Naapoy mag-uyab na perting hambugiro. Mga hambugiro, mga hambugira diha. Be, Ha? tanawa. Gusto man na di ay. Bagong cellphone. Pasikat ako na ako'y bagong motor. Naawa dito sa gawas, daghan kay kog motor, bago kayo tanan. Naaman quick car. Ay ka. Tayo. Palit na ko na ako nakay barko. Ako na ako barko, sulod ako sa balay. Ako ang gimuskitan, gihabulan para di lamokon. Di ba? Ikaw na ka. Na ako'y barko. Pero ako, na ako'y eroplano. Dito sa CR. Ako na ako'y airport. Sulod sa among balay sa Iro. Ikaw Na na ka. ako'y airport. Sa mo airport. So guys, mao na to manami og act. So thank you for watching og naamo dito sa moang mga gipang act sa mga types of mag-uyab or uyab. I-comment lang kay amo ang i-heart. Then bahala dili naman ninyo i-subscribe. Basta safe lang mo sa inyo ang mga balay. Kaya stay home. Stay safe. God bless. Then peace.